Hunyo, 6, Biyernes tuig 2025. Ekapito nga semana sa pagkabanhaw. San Norberto, Obispo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Human sila makakaon miingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghikugma sa uban? Siya mitubag, o, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kanya, atimana ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kanya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, o, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kanya, atimana ang akong mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kon siya gihigugma ba niya. Og si Pedro miingon kanya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kanya, atimana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw. Sa batanon kapalkawra ang nagbakos sa imong kaugalingon, ug nakaadto ka bisan diin nga gusto mong adtoan. Apan inig-abot sa katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo. Ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtoan. Sa pagsuta niya ni ini, gipasabot ni Jesus kon unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kanya, sunod ka nako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.